Mo gining lisod gini mag-inusara sa kinabuhi ba kanang single bitaw ta ever. Lisod kayo oy. Ikaw ni mo timasim ko galingon kay wa may motiman nimo. Di ba? Hello mga mads! Yes, maayong adlaw na itong tanan diha, no? And yes, nanginaot ko nga ping pagyapan ito mga atnang taliwala sa mga kagubot sa kalibutan o taliwala sa mga kasikas sa atong kinabuhi, no? So yes, for today mga mads, ubani ko ninyo, kinatiadtuan nga laundry shop, no? Kay lisod sa lami kitag pamanit, lami kitag skin, pero galago man ni ayta, di ba? So ayaw yun ninyo nabuhatan. Anyway, so karong adlaw, yes, nakita mo na mga comforter, mga bedsheet ato diha, no? So ato ning labahan karong adlaw, and yes, ubani ko ninyo kay para ma-feel po ninyo kung sa akong gaka-feel, no, kung mga labanan, no? O, ayan mga mads. So, let's check sa atong mga dalon, no? So, yes, atong mga angay ipang laundry, atong mga tumo o tinguha sa kinabuhi ang magpalaba, magdala tag payong kay para dilit mainitan ang atong skin. Yes. And of course, face shield and face mask. Oh, grabe na, dagang kayo. So, we're ready to go. So, ayan, payong and atong ipalaba. Let's go! So yes, pwede rin takasulod. So ayan mga mads, so nitong kita no, kay layok siya, kay dako kay siya nga machine. Mo niya mga compartments niya. This is for the sabon, this is for the bleach, kani di siya bleach. And then free wash. Diyos ko, sana free wash ko eh. Sumuna siya. And then dili dayon ang fabric conditioner, no? Ang pinaka-last, no? Yes, sir. Pero ako, naku-check kasi inyo mga mads ba, di ko gagamit og fabric conditioner kay na-found out na ko nga sensitive akong panit sa fabric conditioner. Sabon lagi ko. Thank you so much guys for your thoughtfulness. Sabi mo, hindi lang nga fabric conditioner ko. Thank you so much. Mads Crystal, o sino ma-suggest ni mo nga sabon for me? Since allergy ka sir, ako ngayon is Ariel Soft and Gentle para gentle or sa skin. Diba? Ariel Soft and Gentle para gentle or siya sa skin. Diba? So thank you so much for the advice. So yes. Laban lang tadiha, no? By the way guys, si Crystal day ni guys. Crystal, pila nakakatuig diri? Bago pa ka, mga 6 months. Di ba? Kumusta ang kinabuhi during pandemic? Lisod daw. Ako gani lisod gani ko. Samot ka. So happy tayo yung anniversary ka na sa inyo anniversary? December 7! So libre ang laba? Ang ni. So yes, magsugod na taon. So man nato daw, please pay. Lawa pa mo kay kwarta. So saan pag on-logger ani Mads Crystal? Di ko kabaw ani. O so na siya card? Yes, card operated na sir. So kanita mo select select. Okay, sige go. Standard. Okay, tap. Power. Okay, and then siya rin bahala na lugar. Yes sir. So pila ni ka minutes? 34 minutes, okay? 34 minutes. So, mag-relax na sa ta. And then, let's watch Netflix. Let there be Netflix. And there was Netflix. Pa! Siguro they will be offering food pohon. Naman sila tables and all. Pero sige lang, patakabalo sa plano sa tag-iya, no? So, malay na to, di ba? So, since they have an internet connection here, they have a Wi-Fi connection. So, I brought my laptop with me. Di ba? So, kamulong-hulat sa laundry, tanaw Netflix, at the same time, tanaw-tanaw sa laptop. I-check na to ato mga engagements sa ato social media accounts. A few moments later. I still have 11 minutes. So, danga man klase-klase nga mga machine day ang atong mga laundry stores. But there is a laundry day laundromat. They are using industrial laundry machine. Di ba? Dako kayo, So, you know what guys? Kung makita na ninyo siya physically,
Dako gid kaayo siya. And then later on, ato na ni i-dry, dako gyapon kayo ilang dryer. Ginoo ko murag ang tagian ni kay hili kinig dagko ba. So guys, anyway, human na ta. Ayan, dili pa siya human di ay. Nahuman na siya og wash. So ato nang i-open. Then we have this metal basket here to assist us. Chat! Diba? Anot natin, marang mahulog siya, no? Oh. Ano na siya? Oh, di ba sa siya, kaya natin basket. Ligid-ligid pag itong basket diri, guys. Ay, huy, 100! Ginoo ko mo, nalagin niya akong nakalimutan. Guys, always check your pockets kung maglaba mo, ha? Kaya ginoo ko, you know what? Kung na yung mga bilin daw ng mga pocket, o niya, makita sa tig laundry, consider na daw na siya nga tip. Pero ako may nakakita, ako ano po niya Ako kay careless, gikay ko nga tao. Gakabilang ginako ako mga kwarta. Char! Mo gining lisod, gining mag-inusara sa kinabuhi, baka nang single bito ta ever. Lisod kayo eh. Ikaw na yung motimasim ko galingon, kaya may motiman mo. Diba? So anyway, so ato nang ihatod sa atong dryer! Oh my God, our dryer is so big! Oh, diba? Oh, katong mga uga! Mas muuga pag mo samot diri ka sa atong dryer, pwede mas tulog. Oh, diba? Dako kaayo, oh. Hi! Yes, mag-dryer na ta, guys. Atong yung i-bulag-bulag, no? Pila na ka minutes ang dryer na ito, lugar Crystal? 30 minutes, sir. 30 minutes. Na yun, kung basa-basa pa, pwede na lang na yung lugangan, no? O, additional 5 minutes. 15 pesos lang, sir. 15 pesos. O, di ba? Mag-add lang yung taong 15 pesos. O, di ba? So, magsugod na ta. Okay. Back. Okay. Back! So, another 30 minutes. Talata na nasa taong Netflix ani, guys. O, di ba mga mads? Sige na mag-inusara mga mads, pero laban lang sa life, no? Hi guys, nanantay pangutanong diri nga customer sa Laundry Day Laundromat, no? Ayan, nag-order ba siya og sabon, no? So hi sir, good morning. Hello, good morning. Ayan sir, pila na ka years diri nga customer nila diri sa Laundry Day Laundromat? Almost 1 year. Almost 1 year. So why? Like sa tanan laundry stores diri, ngano diri ma sa Laundry Day Laundromat? Tsada siya. Tsada siya. Klaro kay nga taga-Cagayan kay tsada siya. So ngano tsadahan makadiri sir aside sa tsada experience? Comfortable kay ka mong nagbawa sa mo. Komportable dili samok. Dengan nagasamok-samok sa kinabuhi. So okay ra sir nga kauban ta karon naglaba? Okay na. Okay na. Pwede lang kay kung magkuhan eh. Lako ko. So ba di ay? O sige laban lang ta diha sir no. O so gana tsadahan daw siya diri guys. O di ba? So wala pa na sayop guys. 4 minutes na lang para mauga na niya itong laundry. So taga-tagad lang yung tagamay guys no. So yes. O si pangalan ganin mo sir? Jericho. Jericho. O di ba Rosales? Sir ganin mo sir? Rosales. Sa mukha. So that is Sir Jericho. Bye sir. Natay pangutanon po diri guys. Hi, what's your name? Jay. Yes, Jay, are you single? Agay, dugay kay katubag. Agay. So anyway, single siya or complicated. Nararaanan niya, no? Anyway, so Jay, question. Dagan ba ga-avail ani nga machine? Ngano dagan man ga-avail ani nga machine? Dagan ga-avail ani nga machine guys kay bisag daghan ilang load, gamay ra ilang mabayran because the capacity of the machine is 20 kilograms. Oh, diba? So guys, ako di mo ko mang-invite sa inyo no, pero narana ninyo ko mutuo mo sa ako ang mga desisyon sa kinabuhi no. So I'm so happy nga na ako diri sa Laundry Day Laundromat. Thank you so much. Thank you so much, Jay. Nanginaot ko nga mas mula mo pata sa atong live. Oo, di ba? Laban lang taoy. Laban lang, laban. So ayan guys, we're done. Ayan. Okay, nauga na siya. Tanaw na to. Hopefully, uga na gid siya, no? Dili para sa akong love life nga uga. Ayan, guys. Sumuna atong laundry. Ato na kaon. Ato na diyang piluon dahil karong taon-taon. Yes. Guys, nauman ako sa akong pagpilo diri with the help of Joy. Yes. And also guys, since naramata diri sa atong laundry area,
of course, kailangan ta og sudlanan. So, they have a laundry bag na magamit nato. O, di ba? This is their laundry bag. So, yes, pwede nato ni siya magamit, no? Ayan. So, ato nang i-pack ang atong mga linabhan. Mga limpyo nga mga linabhan. So, ingana na pagputos sa atong mga linabhan. By the way, shout out day ko diha kay Sir Paul Rivera. Thank you so much, Sir Paul. Yes, of course, dili po na pwede malimtan si Madam. Oh, Madam Cathy. Dili pwede malimtan si Madam Cathy, no? Yan, Mads Cathy and Sir Paul, hello. Oh my gosh, thank you so much. Oh, na nag-pick up, guys. Hi, sir. Last na mag sister. So, ayan, guys, nasa tayo pangutan-on diri, no? Hi, ma'am. What's your name? Paula. Paula, yes. So, ma'am, question. Sa tanan laundry area diri sa imong kasigpit nga mga silingan, no? Ngano diri man ta sa Laundry Day Laundromat? Limpyo. Limpyo! Pa! Di ba? So, thank you so much for your feedback. Nanginaot ko nga mas daghan pag itong palabhan diri, no? Taga-asa dito, ma'am? Lahat lang sa Sunrise. Okay, walking distance. Di ba? Laban. So, limpyuhan siya diri sa atong Laundry Day Laundromat, guys. So, cleanliness, orderliness is very important sa isa ka business establishment. So, yes. So, ayan, guys, no, kaihion kay ko, no, kay naghulat biyata for pila ka minutes sa atong laundry o sa atong pagpa-dry. So, ang question na ako karon is, naba mo'y CR. So, of course, Laundry Day Laundromat na sila comfort room. Ayan, masulot na silang comfort room. Hi! Uy, lucky din. Ayan, o diba? Nasa comfort room! So, yes, komportable kita diri sa atong Laundry Day Laundromat, no? Kaya nasa comfort room. Ayan, manila sa ako, ha? Mag-CR sa ako. O, sige, magbabay sa ako, kay manghihi sa ako. Kay mulingkod, di ako ba sa manghihi? So, ayan guys, no? So, makita ninyo nga limpyo ilang comfort room diri sa Laundry Day Laundromat. And of course, currently di ay guys, they have a stay home promo. Ang stay home promo di ay guys is from November 18 to January 3, 2021. Yes, ang ilang kuan di ay guys, ilang ipanghatag diri is ang third prize na slay 1,000 gift voucher. Oh, di ba siya light? Second prize is 1 sack 50 kilograms premium rice. O diba, magpa-laundry na takad kita i-chance makadaog og bugas. And our first prize is of course needed gikan mga technological advancements karong mga panahonan, no? So yes, our first prize is Huawei MatePad T8. O diba? From November 18 to January 3 ni siya, guys. So if I were you, magpalabata dire, napagay mo i-chance sa makadaog sa ilang mga raffle prizes. So katong mga nag-walk-in, na po may panghatag sa mga walk-in na to nga mga customers, no? You will have the chance to win a laundry bag katong kanina ni Laundry Day Laundromat. Yan, every week nato nga panghatag, no? Why not avail na ta sa ilang promo, di ba? Don't worry guys, akong i-appeal ang ilang mga social media accounts kay para makabalupod mo about sa other information nga inyong ikinahanglan. Yes! Hi mga mads! And yes, we're done. We're done with our laundry. Thank you so much to Laundry Day Laundromat. Oh my God, thank you. Good kaayo, good. Thank you so much to Sir Paul and Miss Cathy. Thank you so much. And yes, mga mads, don't forget to like their Facebook page and don't forget to follow them on their Instagram account. And sa ako apod mga mads, no? Don't forget to subscribe to my YouTube channel, that's Burns J, and also sa akong Instagram account, no? And don't forget to like and follow my Facebook page. So hantod sa sunod gayon, magkita-kita na tapuhon. This has been Burns J, ang pambansang scale, ang pinaka-peak o kat nga sa tanan. Bye-bye! God bless and keep safe, guys!